Sa tibuok Sugbo, usa ra gyud ka sports talk ang pirming naghatag og spotlight sa atong mga atleta sulod na sa 8 ka tuig. Mao ba? Ang Syrian Sports Talk sukad pa sa pagsugod niini, maura gyud ang baruganan, ang pagpasigarbo sa talento ug kusog sa mga atletang Sugboanon. Dili lang gyud kay sa mga mainstream sports, kundili apilusab ang uban pang disiplina nga kasagaran dili makita sa dagkong balita. Dinhi naghatagan og tingog ang mga grassroots nga mga atleta ug gani nahimong avenue diin ang mga ilado mga personalidad sa sports nakahatag usab sa ilahang storya ug inspirasyon sama sa usa ka haliga sa Cebuano sports nga si Dondon Hontiveros. Ug gani uban pang mga sporting influencer sama ni Oliver Moiler nga naghatag pod og pasiugda sa lokal nga mga sporting scene. Apan dili lang kutob dinha. Mas daghan pa gyud ang giila nga mga sports sa maong show. Gi-feature na usab ang yoga, rugby, bouldering, MMA ug car racing aron ipakita nga ang sports sa Sugbo kay lain-laing pamaagi ug daghang pultahan nga pwedeng sudlan sa tanang gusto mosulay. Sulod sa 8 ka tuig, ang Syrian Sports Talk i-produce ug i-host ni Brian Ochoa, pinubanan ni Aimee La Chica ug mga sports reporter nga mitabang og pagpaila sa maong mga guests sa show. Sa ilang paningkamot, ang Syrian Sports Talk nagpabilin nga plataporma diin makita, madungog ug mahinumduman ang mga atleta ug sporting community. Ug kung ganahan ka makaila pa og mga dungag nga Cebuano athlete, mahibaw-an ang ilahang mga storya ug masabtan ang kahimtang sa sports sa Sugbo, tanaw og apil sa Syrian Sports Talk matag Biyernes alas 6 sa gabii sa Facebook ug YouTube pages sa Syrian Digital. Kay dinhi, ang mga storya sa sports dili lang balita, kundili inspirasyon nga among gipasiugda o gipadungog sulod na sa 8 ka tuig. Mao ba?